Mayong buntag mga kabaro, no? Mga kabaro, manlakaw na po niya mga kabaro, no? Mga ato may Samal, mag-island hopping may mga kabaro, no? Bawa na ko si Papa the driver, og si Mine, og si Mama. Oh, mag-island hopping ni sila, no? Mga kauban na po ni sila. Og napay duha, kasulod sa Tijuan, og si Kuya Charlon, ako sa pabuton kadali mga kabaro, no? Kay open naman ang island hopping diri sa Davao City, kay alert level 1 naman. Auto nga gi-open na ang mga tanan nga activity sa dagat mga kabaro, ano. Nya mga kabaro. Alas City amo ang kuan nito nya. Na si Kuya mga kabaro. Tagas ang pormahan natin niya. Parang may birthday. Para purag kansi mi sa porma ni Kuya ro, no. Nya si Miss iyang asawa sa Tijuan akong bilas, di po niya palupig sa pormahan, no. Naglakwas sa ano baro, no. Ano sa main? Alkansa lagi kita sa pormahan lagi, pero dili si Kuya pa to nakita, wa pa nakita to yang mission niya. Siya Tijuan mga kabaro. Nako na Tijo, ako nila ka na Tijo. Paso sa rampa. Pak. Uya mga kabaro, no, update na may og. Let's go. Mga kabaro, no, nalamis sa kuan, nalamis sa foreigner ka uban. Napay Power Ranger ka uban? You know? Mga kabaro, naman yung mga kabaro. Oh. Yung mga kabaro, no, update lang yung mga kabaro. Mga kabaro, no, among boat mga kabaro, tora mga kabaro. Rumayka boat niya. Kaupat, kato si Rumayka. Sir Rumayka, ato ra. Ako nga nagpasayro, no? Sir, mayang buntag ka ninyo. Ma'am, darling. Buntag. Danglog siya. Dangog. Mayang buntag, sir. Say lang. Na kuning hing flight lang. Oh, may buntag ya. Buntag. Oops. Ay, salamat, dili lang log. Oh. Yan mga baro, sa Rumayka boot. Ngayon ma'am, dinners na ako. Exclusive niyo po. Ano to talaga exclusive? Exclusive to ma'am. Ay, hindi yung mga pagbiyahe. Ma'am? Hindi ito yung biyahe. Sa liner po ma'am. Joiners, Migo? Joiners? Ah, sige. Update lang yung mga kabaro. Pili pa. Asa may gusto nimo diri pa? Ito uban mayo. May rag mayo. O kana medyo large. Medyo large. Kini. Or kini pa.
Iyo. Kini. Pero dili siya basa. Wala mo kinagustuhan. Huwag ka nagustuhan? Sige na lang. Nih, ang kaon. Sige na lang. Apa? Samantalang Ayaw, unya na. Huwag ka dia. Mga kabaro, no? Kapitan rin mga kabaro, no? Yan yun, mga kabaro. Ikaw mali, siya mali nag-drive ko eh. Gusto mo drive, good.
beach mo sa baro. Oops, hindi pili sa senior niya, guys. Oh, ni, Jeron. Oops. Mga kabaro, nandun po na dilis na yan. Kaya, bisag dagog bato, pero tinaw kayo ang tubig mga kabaro. Ma'am, kaway-kaway ma'am. Hello. Shout out kay ma'am. Hello. Wow, wow. Kung maghunas, yan yung dagan mga kabaro. May taob. Pag magtaob mga kabaro, hindi makita itong mga bato. Hello. Uy, may mga turista. May mga turista oh. Tulog ka buok. Atong interview na. Kung sa may masulti nyo sa island? Dayang. Dadatan. Ikaw ya? Dadatan. Dadatan. Mga kabaro. Ano sa inyo ipakita dali Uy, parang nailibre pa ni Udto dali Tejo, parang nailibre pa ni Udto dali. Welcome to Dayang. Dili loy, dili loy. Dili. Basin po dito. Tama ka. Ano sa'yo dari libre po? Ay, dili tama niyo ito? Dili di ay? Sa Ugban. Wow, kabaro ano. Ang Dayang sakop ni sa Talikod. Talikod Island. Ikaw, sa Dayang Daya. Dili. Dili. Sa Davao na ganito. Tara daw. Tara na to rin. Ano yan? Masih naik melipat. Uy, notice to the public. Dayang Beach Resort is. Hello, te. Uy, happy birthday. Ay, restaurant. Oh, dali na. Mau din yung Dayang. Uy, salamat din. Paniod ko na di ay. Ngayon sila gupi dari ya. Asa? Dili, nihapit man dato dari ya. Nihapit man dato dari ya. Dili, sabon. Oh. Dari pa tapain. Sino yung para itong area? Yeah. Nag-serve sila. Butong? Ayo. Ha? Ilang butong? Pila per butong per. Oo. Uy. Pangigtan gid no? Hello dog. Dog. Pwede. Si Dayang. Oh, daghan. May bisita ba? Hello dog. Hello ya. Ka-cute sa mga dogs oh.
Pwede na mag-overnight diri ah. Pwede. Mga pod. Ano may suga? Ganaman oh. Nagani kuan oh. Ha? Sila yung kurinti. Oops. Cute si Mayro. Cute Mayro man. Uy, si Kan. Uy, I miss my kinay. Char. Agas. Chichila. Oh, yeah. Kita ba to sa ato destination ko kay kinay. Kinay. Yeah, baru no. Dayang. Ano pa rin mga lokal din diha? Ano pa rin mga lokal? Hindi kita na pang kuya, i-discover niya kung saan nasa lobby. Oops. No trespassing private property. Okay. Kita dia. Mau ni si Dayang. Kira putri yang ba, Dok? Saan magkataon ta? Oh. Remeo. Ah, ada ring isda baligya oh. Dari destination fishing island. Oops. Pa, ini pa. Uy, brother. Ano ba ang last destination sa lima ka area? Pa, ini pa. Itong 2019 mga kabaro. Ako pa rin siyang ikaw. Na island. Pero nagbubuo. Kau salamat ko ha. Kana mga pagkakat pugulo ko basta gi siya ko. Pa, Wa yung ganak ay. bantay diri pa. Mga kabaro. Para sir, kining uwi ba? Pwede ka mo abi dito. Ano sa phone? Uray. Sama ka na ba? Uray. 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 Uray sige, salamat ha. Uy, mga bibi. Nagtiningil mga bibi. Hindi na ko makago ba? Picture mo ka dyan. Asan dito muna? Kati pa. Sini pa, nagbato. Ini mga baro.
Mga kabaro, no, si mama, nisaka na yun, no, karon ba nakita sa camera? Pa! Kumusta mo na itong babay-babay diya sa mga magi? Pa, may tinulong mo mama? Isa. May bilis mo bulit na. Naka-play na ba? Video ni pa. Abe ya kamera. Ako sa camera pa. Mga kabaro, doon na namis balay. Karon mga kabaro, patigid na mong lingawa sa ano sa island hopping. Yeah, may siya masulti mo sa island hopping. Ano po ni ba? Unsa kay masulti nimo? Unsa na pud ni? Enjoy. Pula kay imong naong unsa? Enjoy. Unsa pa? Happy. Unsa pa gyud? Saulitin. Sa Thank you ulitin. sa ulitin. Ma, unsa masulti nimo sa tuwa ng lakaw karon? First time in history na nakakuan pa nag-island hopping. Nag-island hopping unsa pa? Oh, enjoy kayo po. Nga di man day kadlok mag-sakay sa bangka. Good. Yeah. Di man day madlok. 1 minute lang. Unsay ka istorya nimo sa tong island hopping karon? Lugi ko sa mga ibayad. Yan naman. Lugi ko sa mama. Lisa! Nalisang rin! Lisa! Okay, nahuman na itong island hopping. Unsa? Enjoy kayo. Si Papa mga kabaro na sa kusina, no? Kusina rin. Paon sa masulti na to sa nahuman namin kita itong island hopping. Oh, okay kayo. Paglibre. Yeah mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagpuyo mga kabaro. See you next laag na po mga kabaro, no? Ating anak na ito mga kabaro. Kailangan na pa daw mga butay nga laag.